Hello, gagayam na yung bag nga oras yamin at tumanan to gayam yo Jenna Almoite akas manang biyanang naragsak ngayon kay panagbubuyak kan panagdangdang nga gitagon daway. Welcome kayo dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Alma saan na pudno nagantintay drama ngem hello mampay kadama si Drapesa dito sa ni Sidro Quezon, Charlie Kakal, Ken Rosalen Bondok from Jesus Bondok. Kastimanti ko na ni Kabsat Alma, dear manang biyanang. Nakaasawa kiti na dumduma ti ugali na. Nulimpyo super sadot. Ngam no makainom iti arak, super gagatmat. Jak maawatan no apay kastoy ti asawak. Rogyak man nga ruod ti agsalaysay. Mandi, ingka man kita ang jehos nga agturong ditoy, tawan man matdanuman. Napugsat sa. Maluman, baunan nakpailaang. Inton adda mga asing kanyak ijawaig. Nagado nga amom, ingkakit din, sambutam tanalawag pailaang. Sapay kastoy ti ururor dagiti mga asing ijawaig. Ay napanunot mula dayta, awan dagita, takrot mula ang dayta. Itay bigat pailang amin nga ibabaon ka, ngam di ka matagunay, naturog mat ti inararamid mo. Madingarod mo ti bagbagik bakit nasagit ti ulo kanto'y barukong ko. Nagado apambar mo. Siyak manlat mapanan. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Ne, papalam, Alma. Inak man isil po tay hustida numi, tanauksot sa manen tata. Apay, ni Mandingay. Adda ijay balay nakailad ijay papag. Nasakit ka no ti bagbagi na, iso ajak maibaon. Anya? Sige, tadumagasak man ije balayaw. Tadaman dabagak. Mapan kay latan tata, danunan yun ijay balay. Pwede pulutan tata. Na, Ayang ko pa dyan kudin. nasakit ti bagbagi na kunana. Nga mayat meten ti tatagayan na dayta nga asawak. Mandi! Ha? Ne, siga magaya man bakit? Kat kasano? Naisilpom jehos? Nasakit ti bagbagim kunam. Nga mayat met ti tatagayam. Ay, pasensya ka, Alma. May salat inuman may, tapos istoryaan lang, balasang ko. May sa abote pa'y laita, nga madamdama, agbalin tumanin awalo daytan. Ay saan? May salaang. Gawat ita. Awan maigatang iti adu nga arak. Sagay sapay lang. Unmat ngamin bakit? May salaang. Promise. Jakamukan ka. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Mga taga din. Alma, bakit? Mangan ka na. Nalpasa kun, tadi ka mat mauray ngamin itay. Punak ano nabsog kan iti arak. Mabay nakmatamang padawlatan. Kinta ta Eric bakit? Gad, mangan ka amanan. Tapno adda kadwak amangan, bakit? Mangan kan, nabsog akon. Alang arod. Pasensya na, medyo nakainom to asawa man niya. Yanya't masidangay kaya. Adda di talamisaan. Lukatam dagiti nakalupan dita. Alang arod, mabisin ako. Naginom ka manen. Sigurado nga inton bigat. Maladaw ka manen nga agriingan. Ang ulimag ka bakit? Agkararagak pa'y sak mangan. Agtal na ka, wan. Diyos may anayin langitan. Bendisyon naman kanina ito ataraon. Ngayon nakipaunag ita agundaway. Dalosam ka de. Tapno nalinis nga ipaunag ka. Kaya sabay la ko ma. Taka na yun nga adda maidasar dito ilamisaan may nga ipaunag me. Salamat apo. Amen. Ala, mangan man na. Alma, bakit? This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Alma, bakit? Alma. Apay mapanan titurog ko kay. Pampanunutag dyan danong. Awan samad danumdan. Inakitaan Diyos. Tamang ano napugsat. Inselpog itay malumun Ay, napan kaya? Bakit? Pasensya ka.
Diyak mga min nakapan. Napasubo ka lagi nga runay. Maturog ka kit din. No kasta, at datanumtan, bakit? Adan ta insilpok ka nga rudon. Sigurado ka, ang mga nun nauksot manan. Inakitaan, ang mga nun nalukay ti pananggalot mo. Anya ting galot mo kay? Kut, lastiko ah. Ah, ano ang mga nun nalukay, bakit? Inakpairutan. Ay narabiin. Nasipngutan. Kan may sa, nairot jay panangisilpok. Saan ang mauksot day jay? Nakitaan, ang mga nun nalukay. Rabiin ko nakmo. Katadamot plus light. Inakitaan, tamang ano awan pagdanunta. Awan pagluto kan paglaba. Saan nga rudon? Di ka kadi makaaw-awat man di. Ah, Saan man anatang kanti ulong? sige nga rod, tayo nakaglabalangan. Naurnong man timurang tan. Inton bigatin at tarabiin. Kan nabartag ka. Saan? Kabailak mo taglaba nga oran nakainumak basay. Ay, ti sabon, bakit? Taglaba ka man. Diyak mo lang makaturog. Labak amin, amurang ta. Ha? Ne, naglaba ka mo't gaya manak ko. Nagadutoy linabam. Ngam apay anaggulo ti pan nakaisalapay na. Ay nasaan asyak tinaglabananang. Di manugang yung. Anya, ne, imbag man ta naglaba di asawam. Anyat naknakan na. Inungtam, minandaram. Saan? Agpakalaing nga rod nga agtrabaho no nakainom. Anya, namin anon anadlaw ko day takan kwa nanang. Numabartek, agpakalaing nga agtrabaho. Ipapilit na pa'y tikay kayat na. Uray 10 oras ang tirabi eh. Tikayat na. Agtrabaho lat na. Bagtit a lalaki. Bagtit nga'y bagbagam mag. Payat kit di at gumagat gayam no makainom. Wan ngam agpakalaing mga rod. Masurunak mo't no daduma. Kat ayan na itangay. Nakaturog pa'y lang Pangal daw tumanin no makariing dayjay, tanabartek idi kalman. Napuyatan ang naglaba, tadimot agpaanawa. Mga nun, pangal dawon, sa kalaagriing, mandi. Ay, masakit ti ulok, bakit? Kasano, nahangover ka manan. Ala, mga nun. Nay, magmantad da sa bauti masida ita. Taamok akas tati kayat mo, no mahangover ka. Maganda nga ruda. Agkararag ka pa'y mo't na. Ah. Ala, idalan mo ti kararag. Sige na Ape asak pa lang. Diyak amo. Diyak amo nga. No nabartag ka, nagatidug ti kararag mo. Alakit din. Sige nga rudan alma. Ape ay pilitan na. Sikan. Welcome to Jenna Almoida Drama. Aduman ti murungtan. Diyak masango ti aglabat ani. Adda serbisak nga agpakuko. Isupay ti birok ko. 5 ti agpamanicure ita. Serbisak ida amin. Katlaba am to ano awan serbisam. Kahit si kangay, awan mo trabaho yu ita. Awanan na. Tanalpas mo ti kontrata min iti balay nga aramidon may. Kahit si kapay lang arut ti aglaba taawan mo't aramidom ita. Aginanak ita bakit? Kakaisuna awan trabaho may. Amangan nga min nukalaan nga umawag ni boss. Ibaganan tuman nga da sa bali a kontrata min. Kat uray basitlat labaam gudwaam. Ay na, sikanto ka ding. Trabahom day tatababae ka. Paglabaam ka ti padre di pamilya. Awan trabahom ita, manday. Awan tata. Urayag nga rin ti awag ni Buseng. Nadamanin kontrata may. Awan pa'y may. Ubay dakmang nga rin tulungan nga agluto, manday. Agkasangay nga may tay apaw. Kat agparti kami iti babaw. Sika kumatimay sa akadwak nga agluto. Ay katuwa na, tata. Day talaga yan. Ingka nga rin agrubatan, taurayin kan. Agkuyog tan amapan ijay balay. Sige, mabitlayan nga rin tata. Taang sawrak biit. Manday, inyalaan kan iti kanang dito'y ayan ti paglutuan. Tadi ka mo umay mangan. Malamdaman to man, tata.
Tay busin ta pa ito'y shot ta. Mangan kapay, taray. Awan karga ta tiyan mo. Arak karganan. Kababain pa'y kan. Tatay. Nalang thank you. Wala. Mangan ka nga ruday. Sige. Nay, di ka maturog Mangan ka pa, isa ka maturog. Nagtagari. Tata. Anak nga maturog. Kararaga. Aya. Ay, sorry. Sagbay ang mga anak. Masabaw nga kararag pa ngaw mo na. Pare, ay, stay tata. Pagyamanan tayo mo tiyapo, iti grasya. Itid na kata tayo Alang around, parawan ka pa di tao. Agsubli ak no madamdama. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Oh! Ambyang! Oh! Ambyang! Mabit lang! Si ka magayang timang sarsaruno kanyak man di. Nabartag ka manan. Papanam, ambyang. Ganan na dito sinusuon mo. Nagapwa ki jay ilita na pana nakichinda. Ngam ni, awan na sambut ko tricycle jay turning point. Iso pag naakon Ay sos, dayo pwede pagnama. Ala, yagmunta sinusuon mo ambyang. Baklaya ko. Ay isanan. Agawid ka kiding, teng ka maturugan. Apay ay paturugan na kat imal aldawan. Yag mo din, tawitak daytan. Tay tulod kay balaya. Saanan? Ang mga no may batam, nabartag ka. Saan? Danag mo na ya. Limpyo ako man eh. Yag mo kiting aminon. Tabayon mo tawitak kaon. Malwadam nga rod ang mga no matinag mo. Saan? Ala, umuna akon. Lumbahan na kan, tayo bayon mo ang makaaway ng piyang. Ala, Jesus, hindi kag tarayaman, day! Mapagtog ta bayon ko! Ne, papanam kat kasangsangput mo man di. Nakman ibalsigan iti pagsungrod da nanang. Naibos ka no't paglutuan da. Awan paggatang da. Isong agluto da iti kayo. Anya, nabartag ka, makabalsig ka. Ay na, naglaka. Maminano mo latag balsig. Ikamla iti paggatang danang. Awang arod kwartak. Nagastos kaon. Iso ngayon naklay, balsigan ni Dan. Aglaba ka kumapay. Ay, sige nga ron. Aglaba ka pa nga umuna. Sakto mapa ni Jayan Dananang. Nalalala. Error mo amin ang malaban. Labak man. Aglabak. Bakit? Mandi, aldawan. Agriing ka man, tatarimaanam di sirok ti lababo. Agubo mo tin. Jakam mo ti pamaya. Makaturtulog ka pa lang. Bakit? Madamdaman to. Alamot tin akit ni, jak makainaw. Aldawan, bumangon kan. Nangaton di init. Anya ka matun, Alma. Kay imasan pala titurog. Disturbo ka. Aldaw nga ruden. Anyat orasan ni. Alas 9 iti agsapa. Kunapay ni nanang atang danan nakaamapan agpakiskis. Mangkita dan iti sa bali at ang danan da. Masadutak. Anyan? Kastalatan na kanayunan. Tunggal adda pangibaunan daken ka. Kasadot mo amin. Ay, igatangan kansan iti sa nga karton nga arak. Taginal daw ka lang nga ruden nga agbartek. At daya, bakit? Kaya't mau, tinal daw nga uminom iti arak. Ay, kawa na. Day talaga yam. Kakayatak lao na ya. Alma, bakit? Alalay, igatangan na umang laraw. Awan tupay maigatang iti sidaan. Day tantulakit arakeng. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Nay, anya day taigam mo, Alma. Arak samot. Wala nang tamasurunak ijay manugang yo. Apay. No saan ama kainom, nakasadsadot. Ngam no nabartak, nakagagagat.
Iso nga igatangak man iti inuman na tapno gumagat. Anyan. Apay ngamin aya akas jay asawam. Yak amo Saan mo't akas jay idi baro? Naggagat mo't idi. Ngam idi nagasawa kamin awanon. Rimwaran ti husto nga ugali na. Kurang tininom ko Bakit? Husto day jayan. Tanagastos no gumatangak manun. Inton bigat manun Ay, ala. Thank you Bakit? Thank you iti suporta. Suporta iti. Ti suportam kanya kakasawam. Aglaba ka man nga ron. Ala kayo na. Ada sabon? Adda. Ngamsakbay nga aglaba ka. Tarimaanam to pa jay lababo anya. Uy, di talaga. Easy lang dagita. Anya dadahal na ya. Agubo nga rod. Mabasbas sa iti zero. Pare Manday! Oh! Pare! Ni kumparim Abeltran. Aba, baray! Oh my God, dito ya! Paray! Intayo makikayaw. Kasar ni Ipeng inton bigat. Wala. Ang maglabang pa mo na. Sumaruno aktaw no madamdaman niya. Bardasak tayo aglaba, baray. Sige nga, paray! Nay, lepasampay dagiti ipapaaramid ko sakbay arumar ka man de. Uy, bakit? Ay, danag mo na yan. Matikla na kita. Di mo unay pa inuman ti asawam Alma. Ang mga nuag sakit no diretso ti panaginom na. Kat no jakmat bartakan, nakasadsadot mo't. May mayat no mabartak, tagumagat nanang. Ayan na itangay. Napannaglako. Impalakok jay binuras ko nga utong. Kat naimbag no kabailan na timag na kat nabartak. Kabailan na. Sanay day jayan nanang. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Di mo ayaban di asawak ita nga agsyat, Tata Eric. Abay, palubusam aya, no bilang lang. No idi kat istriktwa. Saan itan? Kay kayat kun no agbartak ni Mandi. Anya? Iso ano adda pangawisam kan kwa na. Alay, inkadagasunan ijay balay. Basta pagawidam mo't laang Kapag isaw, adda berdyan apapanak ita. Inakman nga rudagasan, no kayat na ti sumuraw. Kayat na dayjay. Basta inom, alis to tata. Kabailam ti agtrabaho nga uray na bartak ka Mandi. Alma. Abay, ano ti baramid mo ya? Inka nga rudburasan jay mulak amais ijay bantay. Ay, gato na. Mabalina na ya, maburas ng ijay. Nga malumsamot nun. Ang mga numarabyan ka. Saan? Napardas mo ti gargaraw ko. Mala, mangtad kayo ti sako ang pangikakiti burasag. Tamapanakon. Ay sus, rabiin. Ngumawan pa'y mutla ni Mandi. Ayan na nga tan. Nalpas na nga tan, tiim paaramid ko. Manang Alma! Oh! Manang! Agda ka! Ni Beltran day jay Ay, mabit lang Beltran! Manang! Inkakitaan nila kay Mau! Natulig ka no bantay! Anya, kat, kumusta ngay ni Mandi? Yak ang Mau! Ngam kasla ko nata napukaw na tipuot na! Ala, apa yan nga Welcome to Jenna Almoida Drama. Kumusta kan Mandi? Nasakit yung ulo ko. Naitugtugak ngamin. Ay na, sorry lang kay. Basol ko no apay anatinag ka. Nasakit yung ulo ko. Bakit? Ala, taypan ka lang di dya ospital. Agagas ka kanuga po itipan na ka ito pati ulo, Mandi. Magasalak pa nga ta. Maagasan ka, Mandi. Basta tumaramdag iti agas mo. Sorry at talaga. Ay na, makonsensya akat nga rudan. Basol ko tipan nakadisgrasyam lakay. Bakit? Si kamat ngamin.
Di kamot ngamin maibabaw no saan ka na barta. Iso agon gundawayak ti mangibabaon kan kano kas di anak kainom ka. Kadyak mat namnamahan na kas di ti mapasama. Mala, bayamon na ita. Tabasol ko matlahan. Kat sorry mat no daduma kat nasa dutak. Ala, agpaimbag kawan. Agagas ka, tapno agimbag kan. Agyaman akbagat. Kat sorry mat. Bayam, tano agimbagak. Ikarigatak ton ti aggagat. Jakon kayat ti mabartak. Tamangan no madisgrasya tumanen. Agyaman nak nga rudno kas talakay. Pag nakmantado at tinapagtang mo, ipatpatag ka lakay. Diyak kayo tamapukaw kay tibiyag ko. Ay, ten kamot, Alma. Patpatgan kang asawa. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Alma, mapana kang trabahon. Sige lakay, adto'y tibalon mo. Ay na, agyaman akbakay. Ne, amangan no makalipat ka Di ka agin inom no malpas ti trabaho yung. Wen, bakit? Di ka matanagan. Laglagi pag akanayon tibilin mo. Agyaman naklakay. Agan-anad ka akanayon. Nakitak no kasano ti panagbalbaliw ti asawa kat maragsakan tamanipod iti dayda pagteng sana na naginom kat gimmaggatmatan. Jak nagsarday anang bagbagaken kuana kat dimngagmat kanyak. Isu nga ita naragsak kami ngagdandan na tawanan ti problema ken kuana. Alakastan ti gayem mo Alma. Ala gagayam ditan tinagpatinggan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.